nga nakapalit, kitang tanan nga nakapalit og slot para itukod anang kapilinya og para atong gastuon para niining umaabot nga konsekrisyon karong Abril 4 sa mata sa Ginoo, maayo ang atong gibuhat kay nilambo man, makapalambo mas pagtuo. Sunan ka hastang mga resorts dito o kanang mga puy-anan nga mga balay, full pack. Fully book. Murasag panahon sa Valentine's Day ba, ang tanang mga motels o hotels kuno fully book. Nisuway bita kog tawag ka usa pag Valentine's pagka 12 man siguro to, kanang February 12 or 13 nga kunuhay ba magpabuko, pero gidawat pa ko magpabuk sa gita tingali ko ato. Nisuway ko, uy, balibad man tanan, balibad gyud tanan, fully book na mi katong wala pa'y pandemic ba. Kay na lagi hungihong